So mga pre kay, first day of school na dyan na. So di na dyan mapugnan mga pre kay. Ako na hatod si Richard niya mga pre kay sa eskwelahan mga pre kay. First day of school niya karon. Niya yung motor kita mang kinit. So hatod sila ng mga pre kay. Kasi LCU. Richard! Hindi na oobligahing magsuot ng school uniforms ang mga mag-aaral sa public elementary at high school. Yeah, boy. Dahil ko na. Ang baon niya, be. Ang tunaw mo. Dahil mo baon na. Ako ang giputos ang papel yung baon kay Woy siya pitaka. Ha? Ay, putos mo ni. Mana baon mo? Kailan po ni? Dako dyan kay giputos. Tarong og eskwela ka buang. Sa ko magdarong eskwela piso. Ang sama na ngayon, kinahanglan mo kang kwarta nga, muskular naman ka. Hindi ka na ito. Unsa ng bata? Magdarong og eskwela niya piso. Mo di magdarong og eskwela yung mga anak ay piso rin yung pabaw. Kabuang ng mga bata. Di naman muskular, way baon. Kami sa una, baon na mag-imig lubi. Hindi sa una man kan ba 50 kan ni magdarong og eskwela. Oh! Darong og eskwela mga parikoy kay 50 Kanya, ko. tarang sa eskwela ng mga pre kasi kwenta rin ba? Bye-bye, B. Bye-bye. Hatad sa kuya, Richard. Bye-bye. Ito na biya. Bye-bye. Love you. Ah. Ta. So, adar mis ko lang mga pre. Apel kog sud. Mga pre kay, abot pwede rin mga pre kay. Mawa si Richard mag-vlog mga pre kay daghan ko ng tao dire. Okay. Ano ang bag nimo? Ah. Kaya ballpen nag notebook basta wa kay. Kaya wa kay ballpen no. Namoy mo parikoy. Nawa niya. Ya, ta kamay ko. Aras kila. Kasa na, wata nagdag ballpen ba? Wata nagdag notebook. Oh, kaya kita. Yes, wata. So ako pa sa ako ng mga kay eskwela ko way ballpen, way notebook, sanay ko sa dapat ngay papel. So makaminga pa to ang pag-eskwela mga pre no. So labi na nga to sa Cebu mga pre. Mingaw jo ko shumay nga to mga pre kada paniod to shumay, grabe labi kay shumay nga to sa Cebu mga pre sa Sitio. Yata sa tanang taga Sitio no. So labi ka nag-shumay das gawas mga pre. Tag-trace ra niya. Para isa nag-sparkle. Makaminga pa mga pre. So mata-mata na college days. So nanatas kinabuhin kami nyon. Dadat. Nanatas kinabuhin kami nyon. Sila naman po. Galiaras pa naman mga pre. Sauna diri pa to ni hata si Richard. Diri pa to ni hata si Richard sa mga pre. Elementary siya. Karon natanas lang yung eskwelahan kay para siya grade 9. So, dali rin pa na mga pre. Bila nakatuig nila ba? Murag kahapon. Kamingaw.